Wala same day mo gito vlog. Guys, diabi sa Sinulom, wa masip ang ako vlog. Wala same. Dito pinakaubos guys. Wa may ka-record kay abi na akong na-record, wa ba dito masip? Ang kana Kini. ila welcome to Bas. Sinulong. Ato na picture ni welcome to Sinulom. Oh, mana lagi ni. Na-display guys oh. Diri ba do? No, mo ni siya ang sitwasyon. This way, ito ka ginamlag ng guide ba landmark na ana, this way. Naabot mig Sinulom. Pista diri kay murag katapusan ng Guys, danapon mi sa upol na sab. labay na Gikan mi dito sa kanang Tignapuluan, lower Tignapuluan. Diretso na po mi dinhi sa Alubihid. So niya pa mis upol. O niya pag-upload nako, human nami abot na pud mi sa Sure ba na safe? Ah. It was safe. Pinasave na ba di? Base pa parehan ito pagsaka na to dito sa Katangkuan, Sinulom. Grabe gid atong video-video niya wa man day ma-record. Nara-record na gid ni siya. So guys, niya na to din sa Alubihid, Misamis Oriental. Distansya guys, ikan po sa Tignapuluan, lower Tignapuluan. Subay mi dito sa Ipunan, laktod mi. Hangtod abot mi dinhi sa Alubihid, Misamis Oriental. Doon ay Christian Life program dinhi nga among gi-assist. Guys, busy kay kong misis guys oh. Nag-video po check iya. Ani ami karon sa Alubihid, Misamis Oriental. Guys, Binidyohan mi. guys, bidyohan pud ako siya. Iya po kono kong videohan. Nagbinidyohay mi. Pasti lang paitan ng mga baylingaw guys. Suri-suri mi basta Domingo for the Lord. Time ni siya. Oh. Alubihid. Dapat man ko akong video guys. Dapat man di pang tuyok kan ko. Guys. Guys. Wala siya guys po. Ito kong video magbinidyo ni. Video Joy po. Guys. So, videohan ko guys.